Adlaw nga Miyerkules karon mga kaigsuunan, sa 13 sa bulan sa Oktubre tuig 2021. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas kapitulo 11 bersikulo 42 ngadto sa 46. Si Jesus miingon, "Pagkaalaot ninyong mga Pariseo, naghatag kamo ngadto sa Dios sa ikapulo kabahin sa mga lamas, ingon sa herba buena o kaningag o guban pang utanon. Apan wala ninyo hatagig pagtagad ang hostisya o ang gugma sa Dios. Kinahanglan ninyong buhaton kining mga butanga sa walay pagpasagad sa ubang mga butang. Pagkaalaot ninyong mga Pariseo, gusto kamo sa labing maayong mga lingkuranan sulod sa mga sinaguga o yukbuan kamo didto sa mga merkado. Pagkaalaot gayud ninyo. Sama kamo sa mga lubong nga walay timaan o wala lamang hibalui sa mga tao nga ila di ay gitamakan. Unya, usa sa mga magtutudlo sa balaod miingon kaniya, "Magtutudlo, sa imong pagsulti ni ini, imong sab kaming gipakaulawan." Si Jesus mitubag, "Pagkaalaot usab ninyong mga magtutudlo sa balaod, gipapas-an ninyo ang mga tao sa makabuktot nga mga palasanon. Apan kamo mismo, dili gani mo hikap ni ini bisan usa na lang katudlo aron pagtabang kanila." Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo.